to guys ha, kung totoo na mo ipakita nyo nga mga kalihukan ron. Pingan sa biog. Bear. Ano ta? Bear. Ubay tro no? Para ubay So, mo. para pier mi guys ha. So, ano yung sitwasyon karon? Sa ubay kita itong maila dito. Ayo po na. Ubay day karon yan no. Ubay itong maila. So, mano to guys ha? Yeah. Kang dudong ron. Oy, gilid mar. Niar kabot. Oy, ano? Bagol kabot. Akin na ra, hindi ko niyo to. Asa mo biyahe sir? Ha? Asa mo biyahe ron? Ay, buyo biyo to. Oh. Kuyo dito no. Himot ka na. Ay, nakakatigol. Di ami kay drama mi nga to sa Ubay, pero ako kay murag barangay ko na, barangay sa Ubay. Kunya, hindi uli na mo mabubalik sa hindi pagkaroon is drama gyud ko barangay sa Ubay. Balik lang hiputan eh. Okay, sa gilid Dilbar guys no. Thank you. Eh. Sir, gini. Idol. Malita. Di sila kuhan di. Asa mo sure? Sa ubay meron ubay. Hi guys. Kinadugay kino muna. Ano ito? Magkasilam na din. Oh. Kini sila sa gihuwat guys no, malarga yung barko. Ya, bagyan in town kay Check ang dugay mo. Anong dugay mo taon mo? Ha? Business na tourist. Oh, asa ka? Baba, sekarang po. Okay na mo. Kamu lagi huwat kay malarga na ta. Hapit mo biyahe sir. Biyahe ko pugan og gamay diri. Hello. Pugan og gamay taon. Ilan na po ni. Thank you. Dili ta taas. Taas. Thank you guys. So nabot itong giwat guys. Kumagip. Pre. Ang inyong mga bangko magdalingkuran na yaka na lang mutik eh. Kaon ka rin? Nanta? Sa, pinag ka pagtulo? Amo na ta guys ha. Yan tadi guys. Patalan sa tubigon. Nya tong ka. Abot nga manaog itong kaubanan ti. Hayang na lang kay malumping na ba niya kwan? Ha? Kili malumping ni kasi. Who's that? Una. Ara. Okay, tara. Mga kauban itong paabot na guys. Ayan na. Eh, Nalangan na nagjutay. Hey guys, welcome to a part of Tubigon. Hello guys. hi guys. Aduh na bigay. Picture naman sa ka. Oy. Hey, tasundan na mo. Kita na. Batay no. Paabot, tara siguriyat, tara. May ko iwanan ba? Ha? Kuha rin bag. Wah, patong lang ko. Kuha na tanang kuya Jake. Ah, ito ta. Nilil ko. Morning. Papa mo sila. Ha?
paabot si Goliath ha, kaya di may picture to ni Goliath ha. Ito lo. Okay. Baka. Okay na guys. Gusto kong papunta si Goliath kay. Picture. Bye, God bless. Sabi mo, apik. Nanay, out mo dito na mo. Dito no. So guys, dana to. Oy, dana mong kuan dre. Dog, hey hey hey. Kasi dodong guys. Sumo na imong sakyan guys ha. So dana kita, nabuti kita mi sa mong sakyan. Sir. Karga sir. Yun sa lima duwen? Sodra. Kina. Arim na ako bukas Di pa man ako sigod. Sige. Siri, soda niya. Sinina ka ni Puro? Oh, gitsa na niya. Kuha na Bye, mo. Ano, bagus buang. Yoga sa doon. Sila. Kamu tabi guys sa Ubay. May mga only. Saan lang po, ma'am? Hi guys! Ay, ma'am. Welcome Hi! sa Given's Restaurant. Our... Ang edit lang. Sorry na yun, Zek. Diyan sa mo, relax mo diya. Gavins. Okay. Cuman di situ Pak Bukan? Murag kapito. Hi guys. Bertin mo po. Te, bertin mo po, te. Te, bertin mo po. Te. Happy birthday, advance happy birthday to Gili. Gili din mar po. Lugar kali mo mga guys, mga kakigol kanang. Nagwa ko mang bintara pero adto gyud amo. Naman. Adto gyud amo. Yo, lali kaon. Wala ikaw ako lang pada duha ka tawo usa ra kay nasalpi tungaon na ba? Sa ko sinyo. Tadi duta. Abot ang sudan din sa kes. So guys, ito nini kataghan ang mananaw karon sa drama nga patuhanga ko dai diri sa Ubay, Barangay Bayabas, Ubay, Bohol guys. Kasabot, manusang